Hi guys, mayong hapon, mayong adlaw, maulanon man nga adlaw, mainit man nga adlaw, mayong adlaw kaninyong tanan. So guys, karon dito ang adlaw guys no. Ang ako rin yung istorya no kay bisan man og sa kalisod, kaharuhay, ato lang yung kinahanglan nga agwantahon kay wala may mga pagsuway nga dili nato malagpasan. So ang tanan adunay kasulbaran, manaamang ka sa problema karon. Adunay gyud kasulbaran ang tanan masagit ang yung kamalimot sa pagampo ngadto sa Dios. Ug iyon man perminti gyud panggaay imong kaugalingon aron di ka malimot nga importante di ay kayo siya sa imong pagkatao. So guys, kini kahapon nun daghan kog na agian ba. So, ako'y daghang mga nabati o nasuwayan. Negatibo man nga mga tao, ako yung kastorya sa ilahano kay be positive always lang yun. Maskin man naa ka sa problema, basta ang imong pangutok, abri, andam, so sa positibo lang yun kanunay guys.